Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, diining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Hope. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, iingatan ka. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Minglanilla, Cebu. Ang katong matatampo nagdasagan nga Hope. Karon pasad ka na uli? Unsa nag-urasa, Hope? 2:00 na kaadlahon in town. Parihara bitaw ta? Karon pa man sa kana uli, di ba? Oo, karon pa. Pero dili laag mo hinungdan nga nung nadugay ko. Na ako'y gitrabaho. Ay sos, klaro kayo nga dito na sa kasi mong mga amiga, oy. Wa pag di ka mausab. O dili na gyud ka mausab. Hope, ikapila naman in town ti kasulti nga dili na lagi ko sama sa una. Anong dili ka magkitbutuon ako? Kay gano? Tanaw ni mo si mong kaugalingon. Katuhuan ba guday ka? Ha? Hope. Murag sobra sa dahil mong gibuhat dahi, oy. Mama, biyagi hapon na nimo. Pero wa siya ayaw nga pagkainahan. Wa siya ayong pagkababay. Kuntakin na ako mga babae nga sama niya. Kabit. Uy, sakto na, oy. Ay, gabaan may ka na. Palay sa tabi. Palay sa ta. Di ba? Nangita mo kagtrabaho? Na ako na ibawaan nga nangita tindera. Ipasunta ka dito. Ah, sige day. Salamat kaayo. Sukli, ma'am, oh. Salamat. Huwag naman sayop si Johnny. Oh, wa masayop sa unsa. Gwapa ang bago namong kauban. Oh. Sure, uy. Misamot kag kagwapa nga namuwak ka. Ako na si Daryl. Ako si Hope. Amiga na ta, ha? Hope? Ha? Manguyab ka? Abi na kung makikamikara ka. Makig-amiga lagi unta. Pero mapugngan ba din mo ang bation sa tao? Oh. Dili man ako mapugkan ang akong kaugalingon nga na-in love na ko nimo. Daryl. Na ba ko'y chance nimo? Hope? Ha? Uyab naman ni Darrell? Oo. Nakagusto man sa niya, so, masay dugayan. Hope, anak. Dili bo't ipasabot nga abi kay nakagusto man ka. Sugto na sad nimo dayon. Ila-ilaha sa nang tawhana. Kay wa ta mahibaw basin o... Ma, ayaw na lang kong tambagi, be. Palihog lang. Kay puro sad sayop imong mga desisyon sa una. Mauman gani. Diha ko nakatun sa ako baga sayop. Dili ko gusto nga mapariha ka na ako. Ayaw ka bala ka, ma. Kay dili mahitabo nga mapariha ko nimo. Kay dili ko magsunod sa kung unsa may imong binuhatan. Dili ko hugaw sama nimo. Hope. Hope, sweldo man taron. Manlaag taon niya? Sure ka? Gusto ti kang masulo.
Amaw gid ka, uy. Sige, inig-out na to. Naghinam-hinam nagigit ko ni mo. I love you too, Daryl. Pero, hinay lang ha. First time ba yan ako? Ayaw ka blaga. Ako'y bahala ni mo. Dili di ka pasakitan. Palamian ra. Amaw. Dali na. Mania, kumusta man? Happy ra? Happy kayo. Dili ko malimot, ani. Uy, hapit na pala alas 8. Mangulit na ta. Oh, dili man ang taman ni hapon daan. Una ta manguli. Busog pa man ko. Tana, magawas na ta. Ya, musa ka na lang kag jeep. Gikan dire. Daryl! Hayop ka! Kinsa na, Daryl? Ha? Kinsa na mabahay nga nagpaingon dire? Hayop ka! Dili lagi rin ka mausap! Bisag magdos ko, magbinuang lagi hapon ka! Kinsa di ka? Dili pa ba klaro? Asawa ko ning butakal nga dako! Asawa? Minyo ka di ay, Daryl? Hope. Sorry. Oh, sorry. Onya, dili na kamo trabaho tungod lag-ana? Kung ikaw kaya ni mo, pwes dili ko sama ni mo kabagagnaw. Huwag ko'y kalibutan nga ako na siguro may kilibaks kauban ako sa tindahan. Wa man kay kalibutan. Ayaw sugot nga magubay mo kinabuhi tungod niya. Balhin og laing trabahoan. Ikaw si Hope, di ba? Ang bago din eh. Oh, Max di ay. okay. Ana lang. Di lang ni mo dawaton akong kamot. Kaya nga naman, magkigamig ka ka? Unya iniguman magkasuod ta. Unya manguyab dayon ka. Unya kuhaon ni mo akong pagkababay. Unya masakitan ako kay may bawaan ako nga minyo day ka. Ha, ayaw na lang. Di na lang ko mudawat sa imong kamot. Oh, time pa. Layo na ba ni mo naabtan ay? Nakikila-ila ram ko ni mo kay kauban tag trabaho. Pwede naman ta magkauban sa trabaho nga dili ta mag-ila-ila o magtingganay. Okay, kung may imong gusto. Pero klaro lang na ako ha. Dili ko minyo. Ulitaw kung dako. Og dili ako ang klase sa lalaki nga magpasakit og babae. Kay puro babae nga ako mga igsuon. Og mga pinangga na ko sila. Oh, Mao ba? Nakikauban sa trabaho nga. Dili mo tingog pero masigi og tutok nimo. Oday. Gwapo ba yaon ta siya? Pero mahadlok na po lagi ko magkigsuod eh. Basig pasakitan ra ko. Nak, ayaw kahadlok nga mahigog makagbalik. Kay kumuabot ng hustong lalaki para nimo, dili na gid ka masakitan. Mahimo ba, ma? Ayaw pa kapil-apil sa musturya, be? Og baga ra sa kikagnaong, no? Nga magsige kag tambag na ko niya, bati kay mong kinabuhi. Bati sawa pa ka.
Pero pag abot nimo malipayon kay ko. Kontento na kaayo ko sukad gani abot ka. Maubitang ginganlan ti kag hope kay ikaw may naghatag na akong paglaom. Ay sus, moingon na lang ka anak, kinaan naman ko. Resulta si mong kabuang. Pero tanawa ka ron, nagdako ko nga way amahan. Kaya nga akong inahan, usa ka kabit. Hope. Oh, Oh, unsa man ni? Ngayon kitagal mo ko ni magkape. Huy, nganong igo raman ka mo tutok? Uy, tingog ko no. oh, yung ka nga. Pwede to magkauban sa trabaho nga di magtingganay. O, lagi. Sayop na nako. Lain sa kayo kagod kay magsige kag panutok. Guwapa magugay ka. Og di ko makasulti nimo mo, igo na lang ko sa pagtutok. Amiga na taho pa. O, lagi. Amiga na ta. Hope, di ka malain kung muingon ko nimo nga na-inlove na ko nimo. Max, Gusto lang na ako nga saligan ko nimo. Nga di ko nimo ipareha sa imong nauyab. Bugo man to siya. Naangko na gani kanila. Gibuhian pagi ka. unya ikaw. Dili ka na nimo buhaton sa dako. Gipangandoy ti ka. Unya, nagtuo kang nabuhian pati ka kung maangko na ti ka. Di na may taboy. Ampingan tagi ka. Sige, good. Uyab na ta. Yes! Basta ha, ayaw gyud kog binuangi, Max. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. I love you. I love you too, Max. Kinuo ko. Lain mo gina akong pamati. Ugwa na ko tungas akong pinuwang sakit. Dili ko ako mabdos. Magpiti ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, Max. Duha ka piti ang akong gigamit para pagsiguro. Mabdos ko. Oh, sorry. Ha? Unsay sorry? Di pa ko anda mahimong amahan. Unsa? Unya, unsaon man nga naa naman eh. Magpadayon ta kung ipakuha na nimo. Pero kung padayon no na nimo bata, magbuwag ta. Max! Mahakapoy na kaayo ko. Hope, anak. Siguro gaba-gaba na sa dig ako ba? Tungod sa akong tatardihan di mo. Pasaylo ako, ma. Sa pagsige na kong ingon nga dili ko gustong maparihan ni mo, pero nagsunod ko ni mo. Ma, sorry. Anak. Bisag unsay mahitabo. Dili ka angay mangayo na kong sorry. Wa kay sa nako. Gani, nalipay ko nga nakarealize ka. Og mas maayo na mahibaw ka, ha? Dili mahurot ang akong pagmahal ni mo, Hope. Buhion ta ng bataa, bisan og kita rang duha. Salamat. Salamat, ma.
Nagmahay ko sa akong gibuhat ni mama. Og namawi ko niya sa tanan akong bati nga nasulti niya. Karon, kaming duha mo'y nagtinabangay nga mapadako ang akong anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.